Kadugay man in taon nila ni Dunggo. Uy nga. Sus. Nahusdan naman gini ako ang buan. Uy. Wala dyan matutoy akong anak. Gusto ka matut. Na, sus di anas. Matutoy ko ma. Unya na lagi ka nagpaabot patas imong amahan. O, tanawa mong amahan. Masigurado yung dak kinasun. Tutoy ko. Ayaw lagi tutoy sa lagi. Ano, wala na iso. Unsa may tutoyo ni mo ana. Gutom ko. Ay, ato tayo lang kumaring imsay kay. Makatutoy ka dito na. Ay. Ato ganito, dali. Hindi mo ba matutoy? Ato lagi ta dito sa akong kumari. Dali na. Adik ko. Pagdali ko no diha. Ikaw rong bataak. Kadugay sa kumbana. Uy, ni Dunggo. Ay, susporti na. Gutuma ko akong anak dito. Uy, naara naman Mars, ka nara. dire, Mars. Dadana, di ba imong anak? Uy, nga lapo kay dire. Wala na gani Joy, matutoy na ko Mars. Kaya dugay kay ning Dunggo imong pari nga. Wa pa dyan ko kahigop og sabaw ko. Kay bawa ka aning imong inanak. Kusog kay mo tutoy. Sus, ginuo ko. Taon Patatiyasan imo. ni Mars. Hala, Mars, wa jud taon. Sus, og ako nang patutoy nimong anak. Kani akong red og white blood. Maapil og tutoy. Akong anak dito di. Maluoy taon ka niya akong anak Mars. Wala na. Di ka maluoy aning. Mars. Gutom na juga akong anak. Oh! Mars, pasensya jud Mars. Di jud ko na patutoy nimong anak. Kaya akong anak nagpaabot sa mga apod. Mars, bisa gamay. Bisa isa lang mo katutoy Mars. Uy! Dukduki na Mars og kuan gabon. Mars, Gisa ka. Mars, kay Mars. Ay, gato kay abunda jutos gatas kay Maugan. ang mututoy ato banara. Nala, ako ning dalon dito. Tatala dito kay. Na murag padung naman ni. Kuya Mars, ni mo maugan eh. Gutom na kay ni Mars. Dali din na kay ato ta dito sa usara ko kumari kay matutyon di ka. Sa ko na. Ibang ko. Sunod ha, sunod dayon pagdali ko. Pangilo lang diha dahon. Kay moari ko una ko apas lang. Kanindot man mo adto dito karang nay katukar-tukar ron oh. Kay murag daghan jud laki dito. Mars. Bahala na to Mars, kumban. ay naam di ka diri Mars. Uy. Matutiyas. Yabaw lagi ka na ako diri. Ipangita ti kadtos yung balay, wala man kanya ni ana man tos kumari. Pahangin ko diri. Ay kay perti ni mo uta dito kay grabe ka init man. Grabe jud ka init Mars ay. Ay diri kay landong-landong pa. Mars ka nang matutiyas ato kong anak ni mo Mars. Biki wa na magisud akong tutoy Ay, Mars. Oh, di ko Mars. Dili lagi ko magpatutoy sa imong anak. Ay unsa man taong ka? Ana mo gutos Mars imsay good nga. Ana iduta na imo para magawas Wala naggatas. na lagi bisag duga wa na jud mo gawas. Yun sa di man jud ko magpatutoy sa imong anak lagi kay di ko ganahan nang magpatutoy-tutoy sa laing tao. Ay gusto ko akong bana. Dili lagi ko maluoy Mars kay bawa ka nga ng Mars. Kay kung ba na masuko niya og mautdan. Eh, bisag karon lang gud Mars, bisag Mars. isa lang sa katutoy. Ay, dili lagi ko Mars kay ano, ako ba na Mars, kapuyon to. Ako dito patot yung largo. Wala, di ko masugot ng pagpatutoy sa laing tao or sa mga bata kay Siyempre, akong bana, una-una, dyan ako number 1, dyan akong bana, una-una. Sayang kay nang imong gatas Mars. Uy. Sayang lagi, pero akong bana, masay mo ko na namututoy, di ni masayang. Uy, noon sa mataw ka, uy, ano, Sige na taon masayang Mars man. luoy na jud kay to kong Dili, anak Mars lagi ko ay. masugot lagi, Mars, kay basta Mars, ay, di ko masugot, ay, ano, pag suman ni mo nga, dili, dyan ko. Kadali lang Mars kay ako sa lang taon akong anak. Ato, dang! Ali na dali, dang! Ako, di ko, ay, noon sa mataw ka, eh. Ganun na, kay akong bana, Ikaw may manuoy gawa. ani akong anak Mars. Asa mo anak ka ba? Daray. Anak na nimo gopo ko na. Patutya in taon ni Oh, taon. Di ko ana mabati mananaw. Ah, batian ka. Lagi anak niya lagi. Dili ko na may. Ano bati mananaw? Ay, kapapa na ka. Dili lagi Ikaw lagi batian lang na ko eh. Mututoy man si papa niya. Mututoy si papa niya. Murag kawan na ma'am, uni na ko eh. Ay unya na mare kanang unsa man di ka tinuod mare nga mutotoy si pare nimo mare. Ha? Mutotoy nimo si pare nimo? Louder. Taday ka na. Oh. Mututoy si papa niya. Dali ko. Oh. Gamay gay mututoy. Kalbahis kang dako mare. Nanguna di ka mare mo di ka magpatutoy kung anak kay niya dai nga amahan nimong gipatutoy. Ani mo man kamari nga daghan ka pang kanang gatas si Digi patutoy na sila ko imong banda kay lugan ma. Biya kamari nga kanang dapat ipatutoy ni ako ang kuan kay lagi daghan ka gatas hindi gipatutoy na ko imong bana. Uy pagtarong diha ay. Nakakita man jud ka anak ni tutoy gid ang imong papa niya. Lagi siya tutoy. Di mo maninuod bang ka? Kanang Ikaw mare ba? uy kanang kuan man ako kanang hinabang ba niya. Share your blessing. Ano ba? Hinabang. Oh, dili. Ikaw mare. Imo dai patutoy ang bana. Ayaw ma. Sige, pasensya sa anak. Pasensya sa anak. Anak ko to. Ako din mo. Ayaw, Mao ganun dito. Dili lagi ko. Gipagawa dyan, Jason.